Life is unfair. O kung imo nang tanawon nga negative, it will be negative. Pero kung sabto na tug maayo, naay nindot sa life is unfair. Ito ning suwaya nagtubag ni gipangutana, no? Ningon siya, pangutana lang ko, sir. Let passer naman, sir. Ngano man, kay may ranking na pod, useless lang di ay ang let passer. Kay naaman masteral pod o training, wala man pulos bisag passer pa. Kaya ako po nagitubag nga, dili mo patubag na. Di man ako naghimo sa policy. Nag-post ko mga videos explaining unsay bot pasabot sa policy nga DepEd Order 7 Series 2023. Pero ang ganing pangutana, directly ang makatubag gidana kay ang DepEd Philippines or Department of Education sa Philippines ay sila man naghimo sa policy, no? Ningon siya nga let passer gani, sir. Ngano man pud kay hanapan pud og experience og masteral aron makadako og points sa ranking. Grabe naman lang pud ang policy. Nya wala pay backer, dili makasulod. Murag daghan jud day mag-rebuild ani. New graduate po, sir. Nya hanapon man pud ang experience unsa man pud na, sir. So kung balik on life is unfair. Para sa mga newly graduates, na ako daghang kailangan newly graduates, life really is unfair. Pero last year, napoy nang graduate. Mga newly graduate sila last year. Mo pa nilang ginahon na. Pero ni-apply man ang uban. Siyempre, kay life is unfair man. Same sa pag-pang-apply, it is really unfair. Hindi na patas. So, ang uban, wala na dawat sa DepEd. Ba mo silang gibuhat. Ni-apply sila private school para na sila experience. Now, kung last year to sila, yan, i-apply sila private school, na sila 1 year nga experience. Nga, ikaw nga bago kang graduate karon, nga ikaw madawat, di ba unfair to para nila? Nga sila, ni-graduate sila last year, dayon, ikaw newly graduate, mas dako ang chance madawat. So, ni-apply to sila again last year, kintahan. Na sila 1 year nga experience, then wag naman sila nadawat sa DepEd. Kay lisod magyud mga apply og trabaho. So samtang nagtudlo sila sa private school, ang uban nag-eskwela pod og masteral. Na sila master's degree. Nga nag-apply karon nila, ikaw nga bagong graduate og sila. Diba unfair para nila nga mas dako ka og chance madawat nga sila ni eskwela, nga uban nag-experience na. So para nimo as newly graduate, unfair. Labi na sa bag-o lang ni pasar. Sila pod last year, mausa nilang ganahon na. Pero nagkugi lang sila, nangita silang paagi. Pero sa tinod lang, kung dili ka interesado mo apply sa DepEd, mas malipay sila kay mo gamay ang competition. Pero kung paminaw ng imo, you have what it takes para makasud sa DepEd, apply. Bisan pag fresh graduate ka, bisan pag bago lang ka ni pasar, kay sila mao na ilahang nasuwayan a year ago or 2 years ago. Mao pa na nisod silang una-una a year ago or 2 years ago. Samot ng mga 5 years experience. 5 years ago, mao pa nilang ginahuna ka unfair ba? Sa man gamit sa mo pasar ka og let. Sige, so atong isgutan unsa ka importante ang let. Bisan pag naka-experience na 5 years, kung wala ka kapasar og let, di makaka-apply og DepEd. Bisan pag nakay master's degree or like, bisan pag doctor of education ka, kaya pwede man pag umanay mo o graduate sa bachelor, ni take ni eskwela ka masteral, eskwela ka doctoral, pero wala ka kapasar og let, di gyapon kaka-apply. Kaya ang let or ang gitawag na karon og LEPT mao'y minimum requirements. Mara ka og kwan ba, bisan pag may ka nga mo drive, kamo ka mo drive, kung wa kay lisensya,
inig na sitom, embargo na mo sa kinan. Hindi ka pwede mo drive na way lisensya. Kaya ang imong pagka-let passer or LEPP passer, mao nakapahimo nimong professional, meaning pwede kang manarbaho para na samtang ka ng master, ka ng doctoral, ka na experience, pang additional points na aron mas naka-edge sa fresh graduate. So, kung balik kong life is unfair, kabaw mo, listen mo narbaho kita ha, eskwela pagitag college. Nga uban pagani ipasar pa og let lisod makatrabaho. Samot na nang wa nagtarong eskwela. Dili sa'yo na ginabuhi. Kung dili nimo kaya ang competition, mo ni a real talk, ayaw na nag-apply para mo less ang competition sa uban. Pero kung paminaw nimo you have what it takes, dili sa'yo ng kinabuhi. And life will always be unfair.